بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mga ulipno Allah, قالوا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ميقتتين كأبو هريرة رضي الله عنه تيجين: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. جاء حديث من ابن الله نابليسيكم mga unayan yang kutuwa di ka papagari o mga Muslim dinan di ka pamagdata misbab sa yang kutuwa kababuliran asiran magariari ti Rasulullah man satara musliman sa tawat tigyan sa panganian sa pagarinian siap niyan na sa pangan mambuo Allah sa geng kaya dunia na musisa alungan amore siap nambuo Allah. Si Sheikh bin Baz rahimahullah siku kaya beginian sa liwanag sa geng kaya hadith na mialuin yan at tigyan na geng kaya hadith na mana tigyan na geng kaya hadith na rangkum يعم الستر الحسي والستر المعنوي. أما نتيجة مرارن كمينا جين كتو بدون الستر الحسي أو الستر المعنوي. الستر الحسي نجين كتو أني نبنا kasapangnya siku pagaringka siku auratian badanian kilain ka kaptan ka ay berarti naging kutuwa ka ilayan ka kaumaan ka sa geng kutuwa pagaring ka Muslim ada ban yan masusulot mambubangala dinyan kasasapangan naging kutuwa aurat yan nakasapangan ka sa kabugan kas kanian sa mambangal ayan o di nakabugan kas kanian sa andi ni ba namin pumasan yan sa mambangal ayan masulot yan akasap pang naging mutaurat yan yan ikalo ni Sheikh Ibn Baz sa makasusulot siyan ageng nanatigyan as-sitra hissi sa ageng kaya hadith uwid na aya mas malaruat tigyan mas mala sa geng kutu as-sitr al-hissi na geng kutu tigtano as-sitr al-ma'nawi aginan so kasapangin kasi ko pagaring ka Muslim kasapangin kasi ngunganin amielain kaon katawan na ka galbuk yan uli na miyang galbuk yan maasyat marata si ukaw balit ang mga Muslim na dinggaw to andin iban na mapamakalangkap si ko mga tao. Geng ko to akasa pangingkawan. Mele ka geng ko to pagaring ka. Paginom sa pakabrag. Tetapo ka paginom sa pakabrag. Di sigupan. Nganin sa nakilay ang kaon. Mele kasi ko mga darpa. Katatagun sa pakasisingay galbak. O di galabakan sa mga rarat agalabak na sa pangunakaw to sa geng ko to pagaring ka ageng ko to amilain ka geng ko to kiat to kon ka agalabak yan amarata di nga no to ipumaawing di nga to pakalangkapan si ko mga tao di nga to mbaloin andi ni ba na tutul ka sa mga tao ageng ko to katawan na ka adi galabakan udi na miyang galabak ageng ko to pagaring ka amarata maasiyat si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagitoy ابترون ستر معنوي
mas o di na gito pinaka-importante gito mas mala andi ni ba na sepungan o Muslim o pagarin ang Muslim. Ugid mga urip no Allah naging kutua ka sepengin kasi ko pagaring ka Muslim. Kasi pa nga saging kutua kailangan kasi pangaon saging kutua kailangan si ko marata agalabakyan na panabuto pagkaaron saging kutua kapangusya tingon. Kaya mataan na sa kamuna ay wajib ka ay paligot ra ka naging kutua ka pa kawasyating nga saging kutua pagaring ka giyang kutua ka pa kainang kaakaon saging kutua ka adan yan si kumarata agalabak di niyan di galak ang galabak si kumaasiyat na mapakainang kaakas kanyan saging kutua datarutua agalabak matero ko naging kutua karata yan oy na di nga mo mapanutul agyan kuto pinggalabagan oy pinggalabagan amarata si ko mga tao na insyaallah na miya ko ang agyan kuto balas at tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam asatarahu Allah fi dunya wal akhirah. Sabdar mga urip no Allah isad adi mapya agalbak parangay o Muslim o banyan di ingalbak ka naging kuto din yan di ka pamawin si ko pagarinan ang Muslim si ko mga ninsan keto ko niyan adusa o din na di ingalbak ka naging kuto pagarinan ang Muslim adusa maasiyat si ko Allah na ubanin nung pumawingan na panutulan si ko mga tao oy kami alu sa athar agyan mo to atigian man ayyar akhahu bi dhanbin lam yamut hatta ya'malahu sa tawa paawingan yan agyan ko to pagarin yan si kudus sa upamaami ang galabak yan mana di na di pamaawingan agyan mo ta pagarin yan so sa agyan mo to adus sa katawan yan di miyang galabak agyan mo ta pagarin yan na did mambutigan matay agyan kuto ataw taman sa dinyan manggal baka agyan kuto di inggal baka nagyan kuto pagarin yan apya maawingan yan amyalo yung panagyan kuto yan ala tudhir الشماتة بأخيك فيعافيه الله ويبتليك makaplagi lagi dito sa maana agyan kuto di nga andini ba na kapag langka pa di ka panutula kapag pumaawing isagyan ko to pagaring ka andini ba na misusugaton problema udin na masusugat sa kanya no pama bala oy andini ba na di makanggalabak sa mga kalustaan di makanggalabak sa mga maasiyat oy akapagyan mo to ataw na rilaan mo Allah subhanahu wa ta'ala uwid oriyan yan naskay andi ni ba na sugatan yan mambuan ni ba na lima piya saka mambui tanaan agyan ko to bala saka mambui tanaan agyan ko to ani ni ba na marata agalbak oy sa ginan mga urip ng Allah kailangan si ko Muslim na may inang kaayan agyan ko to tilayan si kung aninsan andi ni ba na pitiroon yan mipantag si ko pagarin yan si kung aninsan andi ni ba na pumakalangkap niyan si ko mga tao mipantag si ko pagarin yan ang Muslim oy kami alis sa Quran may alis yung Allah subhanahu wa ta'ala at yan innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu lahum adabun alimun fid dunya wal akhirah mataanan susiran ito kebubayaan niran akapakalangkap uli na game ko to akapakademang game ko to fahisha o di ka tiro sa game ko to mga rarat agalbak piya makasising agalbak si sa game ko to mga tao akipaparatian si ko mga mu'min
na bagi nira naging kutuwa siksa amalipit si isa geng kaya dunia nagusi sa alungan na mauri. Kaya kutop man ng mga tao so di kang galaba kasi yung mga maksiat, mga dusa at kadustaan si Allah na pakalalang ka paniran dilan namuni pa mapanutulun may kang galabak sa kadusta maksiat na din ipanutulun si umataw sa lakaw din istoryasan kami aloy sa hadith agyan ko to kaya yun ti Rasulullah kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin so lang na umat na ti Rasulullah na prilaan wallah inong tabugin mo to mga mujahirin na mujahir Rasulullah nagyan ko to atawa minggalabak sa limapya marata sa gyang ko to akagagawi na si ko kapita anon na pianutulan si ko mga tao pianutulan si ko aniniban na nalibitaw na gyang ko to pinggalabak yan adimapya so kung na siya pangandun to Allah agyan ko to galabak pinggalabak yan na sa kanya na danin sa panginga pianutulan agyan ko to marata galabak yan na ginan na padanan sa gyang ko to di prilaan Allah subhanahu wa ta'ala di ni prila wallah agyan ko to pinggalabak yan aniniban na marata kagiyas kanya na di ipanutulan agyan ko to maasiat pinggalabak yan di katawan o mga tao siya ko kaya galabakan yan minatan lalayo na gyang muto di tanu di kinduan siya ko dua Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.